Libuan ka mga isdang malangsi midagsa na usab sa baybayon sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City. Mga residente gikalingawan ang pagkuha sa mga isda. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Kini ang mga kuha ni Jen Baluyos sa baybay sa Villa Ernesto, Barangay Gusa, Cagayan de Oro City. Diyang kalit midagsa ang libuan ka mga isdang malangsi sa lugar. Dala ang mga balde, muskitero o bisan unsang kabutangan. Nag-ihay og paningkamot nga makakuha og isda ang mga residente sa lugar. Upat na kuno kagabi nga sagunsong midagsa ang mga isda sa baybay. Busa na lipay ang mga residente tungod duna na sila'y panudan. Abot na dire padong na dito. Mga kutob alas 12 ana. Nahinay nagkawala. So, nakutay yun. Nakutay yung mga tao ano na gud sa sandok lang yun dito. Mingkag baka sa gabi ka kuha mig 3 kilo. Ni libre na gi bulad. Pagkasunod adlaw kakuha na pug 2 kilo. Di na po daganon kay di man maato og kaon. Sigon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung BIFAR Region 10, nga ilang gina-discourage ang pagkuha sa mong mga isda. Labi pa, nga dili masuta kung asa kini nagikan o luwas ba kini nga kaunon. Pero dili pwede nimo kuhaon para imong ibaligya. Kay kana lahi na sila nga senaryo. So aya na mi mosulod mo apprehend or mo file of case if kung nanguha mo kining malangsi, yung kining gibaligya, gi-display bisag asa nga merkado o diya ba sa inyong tukaran. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao